Maayong hapon. Maayong hapon. Maayong hapon. God bless. God bless. God bless. Maayong hapon. Pagkaluoy sa atong Ginoo diri sa ebanghelyo karong adlaw. Gihukman siya sa mga tao binase sa kung asa siyang lugar gikan. Kung unsay estado sa kinabuhi, kinsa lang iyang ginikanan. Kung sa ilang giingon niya, walay propeta nga gikan sa Galilea. In fact, sa usa sa mga ebanghelyo, miingon si Nathanael about Jesus. Naa ba diay maayo nga gikan sa Nazaret? Unfortunately, mga igsuon, gakahitabo gihapon na karon. Daghan ming madungog nga mga feedbacks nga dili sila ganahan mo bisita diri sa Mindanao kay gubot daw dinhi, hadlok diri ug ang mga tao mga terorista. Gibasihan ang unsay nahitabo sa Mindanao, mao pud na ilahang pagtan-aw namo. Mga igsuon, wala lang mo kabalo unsa ka peaceful kining among isla diri. Come and visit us here. Naa pod ko'y amigo nga gikaulaw niya iyang apelyido kay diay iyang mga paryente na nga priso kay kriminal. Mao nang sa iyang Facebook account, wala niya gibutang iyang apelyido. Mga igsuon, hinumdumi ni. You must never be defined by your family name. You must never be defined by your address. You must never be defined by the color of your skin and by your status. Tao ka kay tao ka. Naa kay dignidad kay hinimo ka sa Dios, anak ka sa Dios. Ug kay hinimo ka sa Dios, naa kay kabuutan nga sa sulod nimo. Mga igsuon, ayaw ikaulaw ang imong pagkaikaw. Ayaw basihi ang palibot nga mo'y mo define kung kinsa ka. You are who you are. God bless.